Okay, kalag-kalag, Nobyembre 1, Sabado, 2025, nga kaigsunan ko. Niya may sementeryo, nga kaigsunan, nakanay ng liyagman ni diri. Di kay bulak kay makita nato diri, no? Nagampog nagpahimo sa panahon na daghang tao. Okay, na mga kindi, ang tural ang bulak, di daghan, kandila. Okay, naghan tao, no? Pista sementeryo ron mga kaigsunan kay Santos man adlaw sa mga Santos ugma pa mga kalag, no. November 1 taron mga kaigsunan, no, daghan og bulak. 50 pesos kasagaran aning bulak, no, napoy tag 100 hindi sa kadakon tag 300 hindi. Mao na niyang hitsura sa Luon Cemetery, no, Catholic Cemetery mga kaigsunan. Kami na yung murag kuan kanang may black body lubong ka diha ra ana ginagmay na ba bukog na diha kaigsunan pero intero diri ka sa ground, no, kana na gihinay-hinay na po guba ang kuan ang mga pansyon, no, kay yung ani una tanan. Okay, kaigsunan mga na sila ron ang mga bag-o hindi na pwede magpansyon kana diha na sa ground na buha na. Okay, mo ni padung sa kuros ng dako, no, kung bisa tong kanhi pag pakanhi diri og nakanhi nga wala dugay na wa kabalik kung naamo sa layong dapit. Okay, mo tanawan nyo ni mo ni ang sementeryo sa inyong kaigalaan o kaparintihan kagupa o unsa pa diha na gilubong diri sa Luon ng mga lolo lola ang tuwa na mo sa kuan layo wala mo kauli. Ako tan-aw lang mo ani kay mo ni sitwasyon diri. Umo ni ang minteryo diri ngayon ani na di na pala sa una na kaya lubong na sa akong nanay ug tatay, kado ang akong nanay mo sa ibabaw ang sa ubos akong tatay nalami pang lapida sa unang kamatay kay sa wahi, no, kay sa putong pre man lagi gipre sa taga punerarya pero tipong baruta nga lapida ay ba kaling diri sa ubos ang mga pinalit pre man lagi pero okay ra pre man pod alisdanan po na siya gubunon po ni di pinaikan lang na siya basta kay at least nga naibaw tag sinanay na diyan dapita. Okay, magisun mo na kami nang luaw kami pa una o gisundan po sa kung paumangko ni Janice. So, kami pa diri ambot na pabay mo sunod ani mag nakalimot ng uban ambot lang ka pata kahibaw o kung sa ilang una manganhi batog dili ba kabuot o nakalimot. Okay, kay kisunan mo ni mo ang lubong sa among ginikana, no, ngingaw po, no, muwa ang gidang tanan padung gitaan ni o ginay reality na kuan naman ang lapid nang na LJ singan sa manghod Nes il pa na oh il man Lester Leonard. LJ boy il yo il ang cool. oh ya il ay mama Ayaw ka mapasok. mulaban ka nanay mag-away ni nanay ikaw may muingag angkol ito away nanay May tigil. mulaban magadto Hiluton ko na pwede. to Magpahilot to. Napasok ka. Ayaw ba? Kala na yung mga may laig. bye lula bye bye AJ bye AJ Ito. okay sige ato ang tulo ka manamo o tulo ka Maghimay ka Maria o tulo ka Santa Maria ipanulo nato sa atong ginikanan nga si Nanay Nini o Tay Albino aman na mo silang ipandaygon ay tunuminay pwede na mig uli magyunan kay hapon na ugma kalag-kalag ito na pami sa Pikas Minteryo kay pero ada yang ang sobre nga yato dito puhon-puhon gisunan. Okay.
Ay. Diba ni kilit-kilit sa minteryo ng igsura, no? Na kuha na, limbrag apartment ba? Apartment na nilaw. Pwede na ilubong diha. Ang mga bukog, no? Gihinipos diri. Butang na diha. Okay, sayon na matultulan. Okay, gubon tong mga daan-daan na. Abot ng 10 years magkaigsuunan. Okay, alert ang mga pulis, oh. Magkaigsuunan. Na po ilahang diri. Subing sa ingala ng dangpanan.